Paghanduraw sa atong kagahapon. Kapitan Francisco Kikoy Flordelis, ang nangu sa revolusyon sa mga Hilongos noon, batok sa pagpangabuso sa mga katsila sa awahi nga bahin sa tuig 1890 hangtod nga nilayas ang mga banyagang mananakop o gipanguluhan sab niya ang pagpagigubat batok sa puwersa sa mga Amerikanong sundao nga nisakop sa nasod ug maoy nibanos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giisip siya nga lokal nga bayani sa lungsod sa Hilongos gumikan sa iyang gipakita nga grabing pagmahal sa kagawasan alang sa mga Hilongos noon gikan sa mga dayo nga mga mananakop. Ingon man ang iyang way kinutuban nga kaisog sa pag-atubang sa tanang mga hagit gisan pa man sa kalupig sa gidaghanon sa iyang mga sakop o sa kalupig nila sa gidaghanon o kalidad sa ilang mga hinigiban sa pagpakigubat. Kana mao gibilin nga legasiya ni Kapitan Kikoy Flordelis. Kapin sa usa ka gatos ka tuig na ang nakalabay human sa pag-ula niya sa iyang kagalingong kinabuhi sa pagpagbatok sa mga dayo nga mga mananakop. Apan sa linghon pa ang panginaraw ni Kapitan Kikoy, dili siya usa ka bayolente nga matang sa pagkabata. Gani, gihulagway siya nga usa ka well-mannered ug maayo nga pagkamatuto. Sanglit gipatungha siya sa iyang manginikanan sa mga prestihiyoso nga mga tunghaan didto sa dakbayan sa Subo. Sigon pa sa mga sugilanon nga hapit tanang maayong hiyas sa usa ka batan-ong lalaki ang anaa ni Kapitan Kikoy. Mantigo siya mo patugtog sa daghan nga mga instrumento sa musika. Hanas usab siya sa pakigdebate ug sa pagbalak. Di usab malupigan ang iyang kahaniti sa pagdibuho ug mga hulagway ug yun man ang pagpintal. Nagunasab siya sa akademya sa tanang eskwelahan nga iyang natambungan. Ang hohongihong atol sa iyang panahon mao nga dali ra usab siya nga makadani sa interes sa kababayen-an gumikan sa kaambungan sa iyang panagway dinuyugan sa iyang mga abilidad ug kalantip sa iyang pangisip. Ang kahimtang sa kinabuhi ni Kapitan Kikoy sa wa pa siya mo intra sa kalihukan sa katipunan gihulagway nga hamugaway o inila sa katilingban ang ilang pamilya. Apan gibayaan kining tanan ni Kapitan Kikoy ang kahayahay sa usa ka normal nga kinabuhi ug gibaylo kini niya sa dakong sakripisyo sa pagtago-tago sa pagpakigbisog niya alang sa kagawasan gikan sa mga pagpangabuso sa mga mananakop nga banyaga. Sa pag-intra ni Kapitan Kikoy sa kalihukan sa katipunan, dito unang nasuwayan ang iyang abilidad sa gira sa Iloilo. Ubos sa liderato ni General Lukban. Gikan dito ni uli si Kapitan Kikoy sa lungsod sa Hilongos ug padayon siya sa iyang pagpakigbisog batok sa mga katsila. Ubos na sa liderato ni Major Papa Rios ug dinhi na giisa ang iyang ranggo sa pagkakapitan o gitahasan sa revolusyon sa Bagatang Kasadpan nga bahin sa probinsya sa Leyte. Ang grupo ni Kapitan Kikoy gitawag og mga pulahan. Nagbase sila sa bukirang barangay sa Santa Margarita sa lungsod sa Hilongos. Usa sa mga resulta sa kamanggiitan ni Kapitan Kikoy mao nga nikagiw paingon sa dakbayan Sugbo ug sa ubang bahin sa nasod ang mga abusado nga mga katsila nga nagpuyo sa lungsod sa Hilongos ug sa tibuok jurisdiksyon ni Kapitan Kikoy nga gikan sa baybay hangtod sa maasin sa tanan nga mga nibarog ug nakigubat sa mga katsila sa lungsod sa Hilongos. Si Kapitan Kikoy lamang ang gikaintapan ug gikasilagan pag-ayo sa mga banyaga gumikan sa kadaghan sa mga gwardiya sibil nga nasugamak sa estilo sa pagpakigubat ni Kapitan Kikoy nga tira dayong dagan ug dili magdugay sa pagpakigsinukliay og bala sa iyang kontra. Sa laktod, guerrilla warfare ang gigamit ni Kapitan Kikoy nga niresulta sa pagkamatay sa daghang mga gwardiya sibil hangtod sa ilang pagbiya sa nasod ngadtong 1889. Atol sa pagbanos sa mga Amerikanong sundao sa pagsakop sa nasod, subli nga nitukad si Kapitan Kikoy sa bukirang barangay sa Santa Rita kuyog sa iyang mga insurrektos ug subli silang ni alsa og armas batok sa mga banyaga. Ang mga Amerikanong sundao nihulagway ni Kapitan Kikoy nga usa ka idlas ug dangog pashalwan. Sanglit bisan pa sa makapilan nila siya hapit na gyud nga masignit. Apan sa kalit lang mahanaw daw buwa si Kapitan Kikoy sa iyang gikahimutangan ug makaikyas gikan sa kamot sa mga Amerikano. Giingon nga adunay anting-anting nga gigamit si Kapitan Kikoy. Matod pa nga usa ka payong ang iyang anting-anting.
Iya lamang kining ibukad sa gayon nga maapiki ang iyang kahimtang ug mahanaw siya daw buwa ug makaikyas gikan sa iyang mga kontra. Sa kaidlas ni Kapitan Kikoy, nisangko yun sa pag-ulbo sa grabing kasuko sa mga Amerikanong sundao nga naghuwis di kutsilyo ang mga banyaga sa tibuok lungsod sa Ilongos og gidaoban pagyud nila og naugdaw ang simbahang Katoliko sa lungsod. Gumikan sa way bisan usa sa mga hilongos nun ang nitug-an kun asa si Kapitan Kikoy. Apan bisan pa man sa iyang kaidlas o kadangog, nahog ragyapon siya sa kamot sa mga banyaga. Kinihuman nga ang usa sa iyang mga sinaligan sa kaliukan ang nibudhi kaniya og nahaylo sa gipatong nga ganti sa ulo ni Kapitan Kikoy. Gumikan sa maong pagbudhi, gibanhigan sa mga Amerikanong sundao ang grupo ni Kapitan Kikoy nga nikanaog gikan sa ilang kampo sa bukid. Sumapas kasaysayan nga sa pagsibaw sa sipa nga buto sa armas de fuego, giingong naigo si Kapitan Kikoy sa iyang dughan ug natagak kini sa iyang gisakyan nga kabayo nga puti. Samtang ni alibuwag sa pagpanagan ang pipila sa iyang mga kaubanan, nyatong higayuna, biniyaan si Kapitan Kikoy nga naghigda sa yuta ug samaran. Gialayrungan sa mga Amerikanong sundao si Kapitan Kikoy. Apan, wa sa iyang plano ang magpadakop nga buhi sa mga Amerikanong sundao. Bisan pa sa samad pinusilan nga iyang naangkon, nibunot siya sa iyang armas de fuego og nibaw sa pagpusil ngadto sa mga kontra. Apan sa kalimitado sa iyang mga bala, pipila lamang sa iyang mga kontra ang iyang naigo. Pero wa mohunong si Kapitan Kikoy sa iyang pagsukol. Nikuha siya sa iyang laing hinagiban nga sundang og gipanigbas niya sila kutob sa moduol nga mga sundao hangtod nga nahotdan siya kusog gumikan sa kadaghan na usab sa mga samad pinusilan nga iyang naangkon hangtod nga lambugtuan siya sa iyang ginhawa didto sa Barangay Concepcion sa lungsod sa Ilongos, Disyembre 29, 1901. Sa kadako sa kasuko sa mga Amerikanong sundao ni Kapitan Kikoy, giingon nga gikan sa dapit nga iyang gikamatyan sa Barangay Concepcion. Gigapos nila ang iyang duha ka mga tiil o gihikot ang pikas tumoy sa pisi sa usa ka kabayo. O gikan sa Barangay Concepcion, giguyod sa kabayo ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy hangtod sa plaza sa lungsod sa Ilongos. Kapin kung kuwang 7 ka kilometro nga nagguyod ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy. O pag-abot nini sa plaza sa lungsod, wa pahilabti sa mga banyagang Amerikanong sundao ang patayng lawas niya, bisan pa man sa iyang mga pamilya. O gipabilin kini nga makita sa publiko sud sa tulok adlaw. Ang tuyo sa mga Amerikanong sundao mao ang pagtisok og kahadlok sa dughan sa mga hilongos nun aron nga di na sila musukol pa ngadto sa mga Amerikanong sundao ug undangon na nila ang ilang pagrebelde sa mga Amerikano. Hangtod karon, way nasayod kun hain gyud ang eksakto nga dapit nga gilubngan sa mga Amerikanong sundao sa patayng lawas ni Kapitan Kikoy. Usa sa mga gituohan nga gilubngan sa iyang patayng lawas mao ang bakante nga luna sa kilid nga bahin sa kapanaryo sa simbahang Katoliko sa lungsod Ilongos. Bisan pa man sa bangis nga kamatayon nga nihaguman ni Kapitan Kikoy sa kamot sa mga Amerikanong sundao, wa kini makapaong sa kainit sa mga hilongos nun sa pag-angkon sa kagawasan. Hinoon, nagapaturok ang iyang kamatayon sa dugang pangkaisog sa iyang mga kaubanan sa pagsukol sa mga banyaga. Agig paghandom sa legasiyang gibilin ni Kapitan Kikoy, ang Kalye San Antonio, ang gipahilungod nga kalye alang kaniya o karon gitawag kini og Captain Francisco Flordelis Street. Barangay Concepcion. Sigon pa sa mga katigulangan nga way maisip nga klaro nga mga lumulupyo ang maong dapit kaniadto, sanglit matod pa nila sagad sa mga Pinoy-anan kaniadto nagkatag. Adunay mga panimay nga naa sa sud sa kalasangan. Apan kasagaran sa mga residente anaan nakulukar sa duol sa Lagnason. Gumikan sa ang Lagnason mao ang nahimo kaniadto nila nga agianan kun motugbong sila sa lungsod sa Ilongos, sanglit wa pay kalsada gikan og paingon sa maong lugar. Sa pag-abot sa mga Amerikanong sundao niadtong 1898, nahimuan og kalsada gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa gitawag nila kaniadto og bag-ong lungsod nga karon mao ang Barangay Concepcion. Gumikan sa pagrebelde ni Kapitan Kikoy
ug mga kaubanan niini nga mga insurektos nga tuwa nagbase sa bukirang bahin sa karon gitawag og Barangay Santa Margarita. Mao nga gihimo nila ang maong kalsada aron nga dali silang magadagan paingon duol sa kampo ni Kapitan Kikoy ug gani naghimo pa ang mga Amerikanong sundao og trinchera o gihimo nilang base militar. Ang karon mao ang puro 4 sa bag-ong lungsod o konsepsyon sa kasamtangang panahon. Atol sa pag-okupar sa mga Amerikanong sundao, o sa kadlaw niya na pasado alas 3 sa kahaponon, matud pas katigulangan nga giatake nila ni Kapitan Kikoy ang trinchera sa mga Amerikano ug diin nalupig nila ang mga banyaga. Gumikan sa nakalitan ang mga banyaga sa pag-atake sa grupo nila ni Kapitan Kikoy. Apan wa magdugay, niabot sab ang bagang duot sa grupo sa mga Amerikanong sundao nga niresponde sa gihimong pagmangatake sa grupo sa mga rebelde. Apan pag-abot pa nila dito sa maong trinchera sa bagong lungsod, wa na sila naabtan pa nga Kapitan Kikoy. Sanglit, dali usab nga nakasibat ang pundok sa mga rebelde sa dihang ilang nakita nga nagpadung na sa trinchera sa bagong lungsod ang grupo sa mga Amerikanong sundao. Mao na lay naabtan sa mga banyaga ang nagpasad nga mga kinan-an ug ang dakong kawa nga maoy gilutuan sa mga rebelde sud mismo sa trinchera sa mga Amerikano. Sa kasuko sa mga mananakop sa gihimo sa mga rebelde sa ilang base militar, gidauban sa mga banyaga ang tanang mga panimay, magagmay man o dagko, kutob sa ilang makita, nahurot sa pagpangaog daw ang kabalayan sa bagong lungsod. Naghilak na lamang in taon nga nagsudong ang mga lumulupyo sa nagdilaab nilang mga panimay. Samtang nagpaantaw sila sa bukid sa Barangay Paa ug sa Siginon, hapit tanang residente niya itong higayuna, tapot lamas lamang taon. Og pagkahuman sa sunog, nanghagdaw na lamang sila sa mga butang nga wa maapil pagkasunog sa ilang mga nagdilaab nga mga panimay. Sa tuig 1936, niabot ang usa ka Mr. Babcock nga usa ka Amerikanho nga magtutudlo ug diin gimando niini ngadto ni Teniente del Barrio Gil Losada sa pagpangita sa mga utlanan sa yuta nga gidunar sa usa ka pamilya sa bagong lungsod nga alang sa katukuran sa eskwelahan. Nasayran ni Teniente del Barrio Gil Losada nga sud sa yuta nga gidunar alang sa eskwelahan, adunay pipila ka mga pamilya ang nanimuyo niini. Gimando gidayon ni Mr. Babcock nga palayason ang mga pamilya gikan sa yuta nga alang sa eskwelahan. Og human nga gipalayas ang mga pamilya sud sa yuta sa eskwelahan, wa pagyud mahuman ang ilang kalbaryo. Sanglit gipatawag sila ni Mr. Babcock og gipaapil sa pugsanon nga trabaho sa katukuran sa eskwelahan sa bagong lungsod. Way nahimo ang mga tao ngadto gawa sa pagbagulbo lamang o pagtuman sa maong kamanduan. Pag-abot sa tuig 1938, sugod na nga gihimo ang nakadaiyang kalsada sud sa bagong lungsod. Ang daan gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa baryo gitawag og Inocentes Villaflor Street. Sanglit atol sa iyang panahon, natapos ang kalsada paingon og gikan sa Ilongos. Nahimo sab ang irrigation system sa maong dapit nga hangtod karon napahimuslan pa sa mga tao ug ingon man ang katukuran sa kapilya sa barangay. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, sugod na nga nilagsik ang lokal nga ekonomiya sa maong lugar ug diin sagad sa mga tartanilya kaniadto nga maoy muhatod og mukuha sa mga negosyante nga namaligya anha mag-istambay sa puro 4. Ang puro 4 mo'y nahimong sentro sa komersyo sa maong dapit ug diin ang magtiayon nga gikan sa Barangay Makinhas sa Dakbayan sa Baybay maoy nag-unang negosyante sa maong panahon. Ug gumikan niini gitawag ang puro 4 nga Makinhas. Ang puro 4 lamang ang gipasabot sa tawag nga Makinhas ug dili ang titibukan sa baryo. Sanglit ang opisyal nga pangan sa barangay nga natala sa talaan sa gobyerno mao man ang santos nga patron niini sa baryo nga Immaculada Concepcion o Barangay Concepcion. Apan sagad mga tao kaniadto motawag sa kinibuk-ang baryo nga Barangay Makinhas. Sa tuig 1951,
nahurot sa pagkagayot ang tanang kabtangan ug daghan sa mga lumulupyo sa barangay Concepcion ang nangamatay ug daghan sab ang hangtod karon wa pagyapon kita. Gumikan sa distroso nga bagyo nga ami nga nilunop sa dakong bahin sa katibukan sa lungsod sa Ilongos ug ang barangay Concepcion anaaman sa daplin sa Salog, wa sila makalihay sa gihatod nga dakong kadaot sa maong katalagman. Taliwa sa tanang mga pagsuway nga nahiaguman ug nagian sa barangay Concepcion, ang mga lumulupyo niini sukad kaniadto hangtod karon pabiling lig-on sa ilang pakigbisog sa kinabuhi ug nga karon ang barangay Concepcion mao ang nag-una nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga labing malambuon ug adunay lagsik nga ekonomiya. Sa kasamtangan, ang barangay gipamunuan sa lig-on nga haligi sa ilang katilingban nga mao si Kapitan Crispin Fulache o mas na ila sa tawag sa mga taga-barangay Concepcion nga si Mano Ipin. Barangay Santa Margarita, usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod sa Ilongos. Sa kakaraanan, ang pangalan niini dili pa Barangay Santa Margarita, kundili gitawag kini kaniadto og Barangay Pulta. Gikan sa duha ka mga higanti nga mga bato nga giagian sa tubig sa Salog River, nga daw mga pultahan sa tubig. Hinungdan nga gitawag kini kaniadto og Barangay Pulta hangtod sa pipila ka tuig human sa kaduhang gubat sa kalibutan. Matod sa mga sugulanon sa Katigulangan nga ang Barangay Pulta mao ang dangpanan o taguanan sa mga tao nga nagrebilde sa gobyerno sukad pa sa panahon sa mga katsila o sa pag-okupar usab sa mga Amerikanong sundao sa nasod hangtod na sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan ug diin gisakop sab ang lungsod sa Ilongos sa mga banyagang Hapones. Ang grupo ni Kapitan Kikoy Flordelis ug mga insurektos ang unang napatik sa kasaysayan nga nagkuta sa Barangay Pulta atol sa ilang pagrebilde sa mga katsila o subli sab sila nga ni saka sa kampo sa Barangay Pulta sa ilang pagsukol sa mga banyagang Amerikano. Sigon pa sa mga sugilanon nga kaniadto sa pagkampo nila ni Kapitan Kikoy sa Barangay Pulta, giingon nga magbaon sila og daghang mga pagkaon nga gipang preserbar sama sa buwad ug uyap nga isod nila sa mga banga ug mga tadyaw aron nga aduna sila makonsumo dito sa bukid. Sanglit, dili sila makasayon-sayon sa paglugsong sa lungsod sa Ilongos aron sa pagpalit og mga konporme nga ilang panginahanglanon. Gipili nila ang Barangay Pulta nga maoy pahimutangan sa ilang kampo. Gumikan sa strategic location ini ug ang terrain sa maong dapit haom kaayo sa pagbanhig sa mga kontra kung sila mupugos gyud sa pagsulong sa kampo sa mga rebelde. Ug ingon man, daghan silang kalutsan kung ugaling magmalamposon ang mga kontra sa pagsud sa ilang kampo. Bisan pa man sa pagkamatay na ni Kapitan Kikoy nitong 1901, ang nipuli nga leader sa mga Hilongos ng insurektos nga si Kapitan Dionisio Icto Bilbar, wa mubiya sa kampo sa Barangay Pulta hangtod nga natapos ang ilang pagigbisog batok sa mga banyagang mananakop. Atol sab sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan nitong 1942, sila si Mayor Melquiades Flores ug mga kaubanan dito sab sa Barangay Pulta dagan human nga gihasi ang lungsod sa Ilongos sa mga banyagang Hapones. Kuyog sa mga gerilya ang grupo ni Melquiades ang padayon nga nisukol sa mga Hapon bisan pas kagamay ra nila ug sa kalupig sa ilang mga hinagiban kontra sa mga mas moderno nga mga armas sa mga Hapon hangtod nga natapos ang gubat nitong tuig 1945. O kaniadtong hinapos nga bahin sa dekada 80 ngadto na sa sayong bahin sa dekada 90. Nahasol sab ang mga residente dito gumikan sa presensya sa mga rebuilding komunista nga NPA nga naglatas-lata sa kabukiran agi sa Barangay Santa Rita ngadto na sa Barangay Utanan, Kakao ug uban pang mga hilit nga mga lugar sa kabukiran sa lungsod sa Ilongos. Base sa record sa kasaysayan sa barangay nga si Manuel Manicar ang nibarog nga unang leader sa pipila lamang ka mga tao kaniadto nga nagpuyo dito sa Barangay Pulta human sa kaduhang gubat sa kalibutan. Suma pa nga bisan pa man og nagmalinaw na ang tibuok katilingban
human nga nilayas ang mga Hapon sa lungsod sa Ilongos. Apan dito sa mga bukirang barangay sa lungsod, padayong gihasol sa kasamok. Sanglit, daghan sa mga lumulupyo ang dali ra nga mudangop sa hinagiban. Bisan pa man sa mga ginagmay lamang nga mga buruka nga musangko gyud sa dugoong panghitabo. Sama na lang nga sa mga hitabo sa barangay Bagong Bayan nga kanyadto ni sangko gyud sa paghingan sa mga barangay sa barangay Hinayaan. Gumikan sa maghilak ang usa ka semana kun way hayaon sa ilang lugar. Nga mauusap ang nadangatan sa barangay Pulta. Apan sa paglabay sa pipila ka tuigan, hinay-hinay na nga nautro ang taras sa mga lumulupyo sa kabukiran. O nalamdagan na ang ilang mga hunahuna nga dili mada sa nagiban ang pagsulbad sa mga kasungian. Sa dekada 30, gikan sa pangan sa barangay Pulta, nagkauyon ang mga residente dito nga utrohon nila ang pangan sa ilang baryo. Nahukman nila nga ihingan pahinungod sa ilang santos kapatron ang pangan sa ilang barangay nga si Santa Margarita di Cassia. Samtang nibarog ang unang tunghaan sa barangay Santa Margarita nyatong 1940. Sanglit, gipaningkamutan yun kini sa mga residente nga mapabarog. Aron nga di na magkalisod pa sa magtambong sa pag-eskwela ang kabataan nga adto pa motungha sa barangay Bagong Lungsod o barangay Concepcion karon. Og isakay pa nila kanyadto sa mga kabayo, kabaw o bisan unsang hayop nga makaguyod og balsa og ila pang subayon ang perteng lisol na kahimtang sa pagbiyahe. Matag adlaw gumikan sa kawadon sa klaro kalsada sa naasoy nga mga bukirang barangay, labi pa kung mag-uwan. Hangtod nga nisunod ang pagtukod sa usa ka tunghaan sa high school nyatong 1977. Ug dugang pang mga infrastruktura sa gobyerno ang gipahimutang sa barangay sama sa health center, barangay hall ug uban pa. Sa pagkakaron, ang bukirang barangay sa Santa Margarita ang usa sa mga bukirang barangay nga malambuon, sanglit, dili naman lisod ang transportasyon sa dakong bahin sa kabukiran sa lungsod sa Ilongos. Gumikan sa simentado na ang daghang kadalanan sa kabukiran. Ang barangay Santa Margarita sa pagkaron gipanguluhan sa Ligong Haligi silang Katilingban ang ilang amahan sa barangay nga si Kapitan Honorio Sorita. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka magbay, ang makanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga pinanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di pa kaha sa 0949-5722-708. Ano na sab sila ready mix concrete Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, ano na tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon. Anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Kagikanonay. O ingon man sa Army Flats Street sa eskina sa Kabidal. Samtang, kompleto sab sa tanang mga pahinanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa Lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy o happy na family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YAKA program sa PhilHealth. Kumpletuha lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Dan apalihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YAKA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal Ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong nga
kada Sabado sa buwan matag 1:30 sa hapon. Ang Villaflores Clinic adunay state-of-the-art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod Silongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay ug humpungaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak. Ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod Silongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor, kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabahagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. Konsert sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz tamamalit lampian barato puso pukinit kaling na ato na ta Lola Luz garantisado yun nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious. Amaras Pharmacy. Ania na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuonan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. Mahimo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Game Day Threads, your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RV Pulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos! Ingita ang hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales. Disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. At lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibagha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa to, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa Batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Alang sa inyong mga mahinungdanon nga mga okasyon, tapok-tapok sa inyong pamilya o get together sa inyong mga barkada, suyipat ang Rafael's Resort. Aduna sila ilapad yung wanang nga haom kayo sa bisan unsang okasyon, birthday, bunyag, kasal, o uban pang mga tapok-tapok sa kompanya, pamilya man o mga barkada. Samtang naasab sila mga lawak nga kapahulayanan sa inyong mga bisita, mga lawak nga kumpleto sa mga moderno nga mga amenities sa presyo nga reasonable ra gyud kayo. Rafael's Resort. O gusto kag mag-relax, chill ko yung pamilya, mga amigo, mga amiga, o baka mga bisita, nagpaabot sa mo ang cafe sa Bayside. Abdik pa yun og maabi-abihon. Og tamis pagpahiyom ang ilang mga staff sa Rafael's Resort. Ang Rafael's Resort ana himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Hilongos. Adto na ta.
sa Rafael's Resort. Lami nga pagkaon, desente, presentable ug gumugaway nga palibot, paspas og nindot na serbisyo. Aw, George sika ana ta mga amigo. Klase-klase nga mga lamian nga masud-an ang imong kapilian. Ug aduna kay mga importante nga mga bisita, dili gyud ka mauawan mo dala nila diri sa George Chikaan. Aduna sab sila hamugaway nga lugar alang sa bisan unsa nga party, seminar, convention o meeting. Ana sab sila catering services sa bisan unsa nga okasyon nga mopahaom sa inyong budget. Tawagan dayon ang numero nga 0929-839-9459. Ang George Chikaan ana himutang sa Catin F. Flordelis Street sa lungsod sa Hilongos. Ato na ta sa George Chikaan. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema permi, solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation og home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higanti nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan Arbe Fulache, doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sirdans Residence. Kunta ka na ang Sunmax Solar. Hey! Kapoy naglaba! Ayaw ka balaka! Kay na ang solusyon, doon ra kaayo! Laba day laundry siya! Oh, ay, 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 ay! Oh, ay, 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 ay! Hugaw na ang sanina, ayaw nagpagduha-duha. Ihatod lang dayon, diri kami na ang bahala. Paspas nga serbisyo, di ka maghulat dugay. Limpyo ug umot, preskong presko kaayo day. Labaday, barato ra kaayo, sulit yun day. Kalidad na serbisyo, di ka magmahay. Sa Labaday Laundry Shop, happy ka pirmi day. Kadahan ka og tuna belly, panga o tuna sushi o guban pang mga tuna products, di ara diri part ang imong gikinahanglan sa Mateo Gen Frozen Products Trading. Naara sa Kali Kanunay sa lungsod sa Hilongos. Mga nagkadaiya nga mga tuna products, bunto, tuna cubes, tuna steak, tuna portion, tuna strips, mga processed tuna products sama sa tuna tosino, tuna embutido ug uban pa. Naasab sila golden pampano, salmon strips, salmon head, squid ring, squid tube ug uban pa. Adto lamang ang Mateo Gen Frozen Products Trading. Naa sa Kali Kanunay, duol sa Barangay Hall sa Barangay Sentral. Mahimo silang makontak sa numero nga 0912-9828-708. Samtang mahimo sab ka makita ang ilang mga produkto sa ilang Facebook page nga Mateo Gen Frozen Products Trading. Padangati lamang og mensahe sa messenger account si Jennifer Rola alang sa inyong mga order. Ayaw na paglangay pa, kay basig mahutan ka sa imong kinaham kayo nga mga tuna products. Adto ana dayon ang Mateo Gen Frozen Products Trading sa Kalye Kanunay, dool sa Barangay Hall sa Barangay Sentral sa lungsod sa Ilongos. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila Kuko Lumber, Good Lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagi dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing ang Jokrans Floating Cottage nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401 o baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang tukbang atak na sa 93.5 Marion FM. Alas 9:53.
Hilungos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilungos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilungos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Mga igala, kumusta? Magandang good morning na po, Hilongos! Welcome sa lain na sa dito papanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon. Hilungos sa Tulungsod, mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa tupinanggaon, manggihon-honaon yung pangabaga sa bahan sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa tong buutan nga bahan sa lungsod sa Hilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini yung boss nga lagad sa kanginan. Ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigo nga padung na po pagkabunguton. Najib Montera Cubio, makigdoyog yung pinanggahang to tagarong untop alas 11 ang takta ni ining kabuntagon. Kabuntagon, oy! Kaya na ko ilungos to nining adlaw mga igalang Sabado. Saka diha ka ninyo, way mga obligasyon sa trabaho. Adlaw Sabado, igsoon ko, pizza. Uy, 28 na, oy, sa buwan, mga igalas Marso to, 2026. Kumusta na ikaw pa Kumusta tong mga suki nga mga tigpaminaw? Manginaot ko nga nakamo diha karos ka piskay, kadasig man kamaya. Dili na pa nag-uban, mga igalas sa Tulumanon ang inyong Tulumanon. Hilungos sa lungsod, mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Hilungos atong lungsod. Kumusta man mo diha karong buntaga? Init? Aray! Init ba? Alimuot to. Paning to na po na tumbugan ini. Oy! Katapusang Sabado mo niron mga higala sa buwan sa Marso. Paspasas mga adlaw mang ligid ha? Ha? Baguhay rin mga higala ni welcome sa brand new month nga Marso, pero karon wa na. Katapusang Sabado na karon. Oh, unya og mga adlaw bindita sa Lukay na. Hilungos atong lungsod. Unya sunod semana, wa na, Semana Santa na. Hilungos atong lungsod. Warisma na katong tinuura. Unsa? Kisa may ganahan na dyan magpalansang. Aray! Kisa may ganahan na magpalansang, o di ba ka, magpalatigo. Aray! Ako ito Raja, oy! Ikaw, Bibi Hosol, magpalatigo ka, be? Aray! Oy, Ate Gina, Cubio Herbier, good morning, te. Aha, di ay mga mensahe ato sa taga-pagtagad ng mensahe ha. Kaya hawra mo na yung mga igagaw, oh. At por favor ni. Ako na yung mga igagaw taon.
Mapursoso ni Gagaw. Oh, Ate Zina Cubio. Jim, ayaw kalimot. Imong uyuan ba birthday niya karon? Uy, happy birthday! Happy birthday, Tio Roberto Pipi Cubio! Happy birthday! Why ka? Unos ladso? Unos ladso to Argaw? Happy birthday ni mo na, Tio! Magpahipi naman ni Joe Pepe, paminaw na to ba? No? Pahipi rin siya. Nakaingon Joe Pepe, nanundog si Najib sa akong buhok na. Pare-pareha may buhok Joe Pepe. Taon nga. Kini nga itong pagkaupaw, both side man eh. Di mga ito kumakalikay na ini. Oh. Kanang pagka-hyblaron. Kana. Aray! Pagka-hyblaron, pagka-panapoton. Pagka-upaw. Aray! Kana, di ka kumakalikay. Nga no? Both side. Both side. Sa side sa akong papa, naidagang hyblaron. Aray! Labi na kuhay kwarta, purbida mo high blood tao. Saan ka tundong ko, watay kwarta? Watay kwarta, dyan dapat siya manuktok, mamukaw, maningil. Ingon wa na. Di ka high blood, ana? High blood ka, oy. Ha? High blood ka. Sabi lang ko kay apil sa Yoda. Apil ka sa Bagjo, pero kay apil sa Yoda. Ingon wa na. High blood ka, oy. Pilar Maria. Dala. Happy birthday ko no, Tio Pepe. Cubio. Kabayo daw, Jeb. Unsa ni? Kabayo daw, Jeb. Unsaon pag... Unsa ni? Unsaon pagkaunti? Gaoroy. Pwede nag-istorya naman pag-chat ramong duha, uy. Pag-chat mo. Gala. Oh, kay adlaw para Sabado mga gala, relax ta. Relax. Oh, di ta mo tubay nining mga balita. Oh, kay ang mga balita porbida. Wa ta mga galay maando. Ano man? Ambot kano sa ta makabasa mga galag balita nga donay kuan ba kinabang nindot mga gala og mensahe sa mga balita karon nga og dili mga higala kini ang pagminahalay sa kalibutan. Oh, kini pong kagubos politika sa ato. Kagubos sa politika nga way katapusan. Aray! Oh. Urbida, no? Oh, di apoy China, nagsamok-samok po sa ato. Di apoy tayo presidente, wapoy hinungdan. Astilan. Ambot na lamang yung taon. Marusip, panabangi kami. Diba? Ato sa tanaw, naging ubang mga balita. Eastern Visayas, farmers, fishers, get fuel, access boost. Di, atong tanaw sa ni. Gamay sa ha? Kay, para di sa tumakay sa una, di sa Eastern Visayas. Apil man tayo ni. Eastern Visayas man ta. Small scale farmers,
and municipal fisher folks in Eastern Visayas can now purchase diesel and gasoline using portable containers such as jerrycans and drums, provided the fuel is used for legitimate livelihood activities. Bitaw! Oh, kay naay mga gasolinahan mga igala nga di mo kuan dili ba itaon ng ilang hose. Dili itaon. O magdaha ka galon. Oh. Magdaha ka na bang lain bang container ba sulanan og di mo bang naandag sulanan sa gasolina? Dili. Di ba ito usab bitaw ka baruto nga gipasan? Ay, di na ba nga ang sa baruto? Oh. Anay, salida po gobyerno, tanawa paminawa ha? Tanawa lang ilang katribido. Murang sila salida ba? The move comes under a joint initiative. Initiative juga karal. Aray! Hagmay rang nagreklamo ang mga mananagat ini. Ha? Joint initiative by the Department of Agriculture, DA, and the Department of Energy. Badiha ka mo. The policy applies to fuel for small fishing boats, pump boats, tractors, irrigation pumps, and other farm and fishing machinery. The DA Regional Office said yesterday, buyers are required to present proof of the fuel will be used for authorized operations. Acceptable documents include registration with the Registry System for Basic Sectors and Agriculture, RSBSA, job or purchase orders, or business permit. Mo dati kihon pamanggat ko. Lugar ang ordinaryo yung taong mamasulay. Magduda pag mga dokumento. Presentar mag ordinaryo mga higalang mangundakay o business permit. Registration mga higalang sa Registry System for Basic Sector in Agriculture. Ikot! Purchase order! Ikot! Aray! Mau ni initiative? Mau ni initiative? Initiative si Jong Kagaral? Aray! Giapiki na bago ang mga gagmay tao mga nagat. Karong parisma mga igala, karong Semana Santa na mao ni kuros katong pasanon. Gawas sa kamahal sa atong mga palitonon. Kini pod mga igala mga palisiyas atong mga kadagkuan sa gobyerno nga wa diri wa didto. Di ba praktikal? Naay sa zon, ato katong lisod-lisoron, ato katong apikihon. Makot pa. This measure aims to help farmers and fisher folks mainstream productivity amid rising petroleum prices by allowing to use portable fuel containers, ensuring smoother operations and minimizing disruption. Badiha! Bisan pag usa ka taro mga kinadanon sa mananagat o iisang kwarta o sa gatos ra o sa litro ra na. Aray! Ha? Di lagi kita mabasag balita lagi. Pabida. Ingon na! Ito mabasag balita kay musaka tundong ko. Nahala? Okay, adlaw barong Sabado. Relax na kay turot na ba akong tambal? Turot na akong tambal. Galiman kabagod og sugod mga higala Martes, ngaris Sabado, ang ngaris Biyernes.
O sa kabuuan na karon. Oh, o sa kabuuan na. Saan so pagkasuta magsugod? Oh. Martes nga ris Bernis, saan so magsugod? Kapis oras mga iganatong hinayblaray. Kumbida, no? Mahal sa si Rene Idos kay relax naman na si Rene Idos. Showbiz na punta si Nancy. Dahil showbiz. We will be right back for more. Promise. Hindi pa diday. Ay to ay. Kay lumulong mo ay to ay. Hindi pa diday. Ay, Ate Lods. Hindi pa diday. Ay to ay. Ay, arita mga igala sa tamdonon sa kuan oy, sa mga kaliyukan sa Simbahang Katoliko, sugod og mga adlaw. Mga kaliyukan mas Kurisma kay naahaw kadto ninggi todo mga igala adto si kuan Sir Sir Ireneo sa opisina mga igala sa Simbahang Katoliko sa Lungsod Silongos. Sa diri ra diha sa Immaculado Concepcion ra ni nga parokya. Sa simbahan sa lungsod ba? Oh. Kay ang secure ko ining kopya tamdanan sa kalihukan. Oh, aron nga why mahimisik, no? Kay na may daghan na nga nagpaminaw sa atong Sibya bason din nga ato mga galang masabuag ngadto sa atong mga tigpaminaw. Oh. Tamdanan sa kalihukan sa Kurisma 2026. Oy, mind you, doon na ito bag-o mga higalang karo na itoon. Na bag-o mga higalang nga karo nga i-appeal sa prosesyon. Sugod mga higalang karong Marisanto, inyo na makita ang bag-o mga higalang karo. Hilungos atong lungsod. Kung saan ang karo ha, atangin ninyo. Atangin ninyo. Si Paar baka to sa bag-ong generator gahapon. Paandar. Magtaas na mga gala ang atong kini ang prosesyon. Uy, dili na pared ha, prosesyon ka na. Prosesyon, dili na. Namay nga pared. Pared yung kagaral. Prosesyon. Ikaw nanti Aquino, mo apil kas pared. Oh. Awa ko no malits nanti Aquino, awa kapils pa rin. Kaya nagpadayon na ito garon mga gala ang kini ang kalihukan sa mga graduation. Okay, na may mga eskwelahan nga nipagraduar na sa ilang kabataan. Ala, congratulations sa mga bagong graduar. Inaot nga, wa mo mo pasar gumikan si Tapad. Ha? Huwag mao mga ganina, pasalamati ang inyong tapad. Pasalamati. Dagatong mga butang ang inyong mga kinupya, hinumdumi in taon to. Hinumdumi in taon to inyong mga kinupya ng mga answer. Congratulations sa mga graduar. O nga, oy, tuod. Kagabi dito ko sa haya ni Jonathan Lisito. Ni Mano Jonat. Kuan gabi ka na ang katapusan tong bilar di kagabi. Kay karong adlaw ihatod na sa katapusan nga pulayanan si Mano Jonat Lisito. O mantingali wa makailan tong Mano Jonat dinis ato, no? Kay magiitang tubiro kunis Mano Jonat. Hilungos atong Wa lungsod. may makalalis ana, no? Wa may makalalis ana og magisgot ta mga higala og kini ang pagkaguba sa inyong mga gripo, kaguba sa inyong mga tubo. Wildline tawgon, Jonathan. Hilungos atong lungsod. Jonat Lisito. So, gabi ni timbaya mi dito among kabat si Josel Lisito dito. Daghang tao. Dito po si Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Igso man ni sila, no? Si Kuan. Inanak man ni
Tatay Roging, si Junat. Oh, dito. Didaghan tao nga mga kuan, naiuban mga nakailata, naiuban wa takaila. Oh, tapos mga dagkong mga tao sa tilingban nga kana bang atong hinangad. Oh, dito. Nga karong adlaw may lubong ni Jonat Lisito. Hilungos atong lungsod. Hala, di arita. Ha? Nanti Aquino. Wa de dinagko nga istorya karon boss, hibawong sa Bandoro. Gapon oy. Nagdali man tingali kati nga maestro ko. Aray! Kailangan ba kang ma-high blood ko? Yara, mga kalihukan, mga igala sa Semana Santa. Di na magkado ko makaklaro. Marso 29 ngadto sa Abril 5. Semana Santa. Abril 2. Sani? Christmas alas 8 sa buntag. Atos Cathedral sa Maasin. Uy, tanan din ko ano. April 4. Pasko sa Magabanhaw. Ko naman ni. Ada ba? Lenten Recollection. March 27, Friday, 7 to 10 p.m. sa Simbahan Katoliko diri sa ato sa lungsod. Kanya ang human naman ni. Kagabi pa mo ni. 28 mo dito ron. Paha ang sa tan-aw ning uban nga mga schedule. Karon mo ko basa pong inigod. March 29, Domingo sa Binitas Lokay. Alas 4:30 sa Kadlawon. Pagbindita sa mga lokay og Palma. Venue St. Anthony Square. Diha sa may Panis. Dool ba sa traffic light diri sa Central? Diha, no? Ang venue sa atong bindita sa Lokay. Alas 4:30 sa Kadlawon. Unya saan doon na pa yung prosesyon, no? Unya 5 a.m. Prosesyon padulong sa simbahan. Gikan sa pagpamindita alas 5 30 minutos na pagpamindita, no? Okay, alas 5 sa buntag prosesyon padulong sa simbahan. Alas 5:30 Santos nga misa. Unya mosunod ana ang regular nga oras sa mga misa, no? Alas 8, alas 10, alas 4, alas 5, alas 7. Schedule sa misa kay Domingo man ugma pohon. Unya sana na Lunes Santo alas 8 alas 5:30 sa buntag dunay Santos nga misa. Pagpangumpisal alas 10 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udtong tutok. Unya mobalik ang pagpangumpisal alas 3 sa hapon ngadto sa alas 4:30 sa hapon diri sa atong simbahan Katoliko sa lungsod Silongos. Alas 5:15 dunay Santos nga misa. Unya moresume og balik ang pagpangumpisal alas 7 sa gabi ngadto na sa alas 8 sa alas 8:30 sa kagabhion. Unya mao gyapon no sa Martes Santo 5 a.m. Santos nga misa. Alas 10 sa buntag ngadto sa alas 12 kumpisal gyapon. Alas 3 ngadto sa alas 4:30 kumpisal. Human Holy Mass alas 5:15. Alas 6 prosesyon. Prosesyon ni sa dili pa ni kumpleto nga mga karo kay wa pa man tong gilansang o katoto ang pieta. Prosesyon. Ruta sa prosesyon sa Martes Santo. Ang assembly area diha mga igala sa RB Villaflores Street. Diri sa atong kalye, no, tungod sa simbahan. Muliko sa tuo, subay sa Captain Devil Bar Street. Kanang Lolalos.
Liko Sawa, ML Flores Street. Oh. San Rafael, kalye San Rafael. Liko Sawa, A Mabini Street dito sa San Isidro. Kalye San Isidro. Human San Isidro, ari pa ni sa Captain Flores. No? Sa dili pa ano? RB Villa Flores na di ay. Dili mo dito sa tibuok nga kalye sa San Isidro. No? Diara kutob ka Eskinas ka San Rex Bilos. O diha human subay na balik na diri mga igala sa RB Villa Flores Street. Balik na sa simbahan o sa Plaza Rizal. And ana ipahimutang mga igala ang mga karo aron nga masudong sa mga dumudoong o man sa mga deboto niini. Hilungos atong lungsod. Monay rota mga igala sa posisyon sa Martes Santo. Now, Abril 1, Merkulis Santo. Alas 5:30 sa buntag, dunay Santos nga misa. Pagpangumpisal, alas 10 gyapon ngadto sa alas 12, alas 3 ngadto sa alas 4:30. Unya misa alas 5:15, unya pagpangumpisal balik alas 7 ngadto sa alas 8:30 sa gabi. Abril 2, Huwebes Santo. No. Alas 4:30 sa kadlawon. Tiniblas. Liturhiya sa mga takna. Human alas 8 sa buntag. House to house visitation. Pinagi sa mga altar servers. Human alas 5:30 sa hapon ang katapusang panihapon. Oh. Paghuga sa tiil, adunay kuan kini ang kalihokan diri sa simbahan. Magmisam tingali ni. Alas 5:30 sa hapon ang hugas sa tiil sa mga apostolis. Oh. Human niya na alas 7 sa gabi sa Huwebes Santo pagtukaw sa Santissimo. Vigil. Unya alas 7 ngadto sa ano? Turno man ni sa mga magkuan mo pahigayon sa vigil. Turno. April 3, Biyernes Santo. Alas 4 sa kadlawon. Tiniblas, tinliturhiya sa mga takna. Unang nobina sa Divine Mercy. Alas 5 sa kadlawon. Istasyon sa Cruz sa Kadalanan, Via Crucis. Alas 5 sa kadlawon na ang Via Crucis. Unya alas 12 magsugod ang City Palabras. City Palabras. Wa may ruta diri sa kuan. Mangutana niya ta sa ruta sa Via Crucis, no? Unya alas 12 City Palabras, alas 3 pagsaolog sa pagpasakit sa Ginoo. Alas 5 prosesyon sa Santo Entierro. No, ang tanan ni nga mga karo, no, kompleto na, pero daghan na sa karo sa Ilongos oy, no? Daghan na kayo. Alas 9 sa gabi, prosesyon sa Birhen sa Soledad. Oh, Via Matriz. Ruta sa prosesyon sa Santo Entierro, ini ka Biyernes Santo. Oh. Simbahan RB Villa Flores Street, human dito diri sa Merkado Publiko sa CV Alcuino Street, left turn P. Zamora Street, left turn RV Fulazzi Street, that's highway, right turn paingon sa CV Alcuino Street, onya left turn diba? Left turn A Mabini Street sa San Isidro, human left turn Captain Flordelis Street, left turn na pod CV Alcuino Street, o niya balik na mga igala sa Plaza
Rizal. Mao na ang ruta mga higala sa prosesyon sa Santo Entierro sa Biyernes Santo pohon. Unya daghan naman ning mga kuan. Di sa Sabado de Gloria, Abril 4. Alas 4:30, tiniblas, liturhiya sa mga takna. Alas 6, ikaduhang nobena sa Divine Mercy. Pagka alas 7 sa gabi, misa sa Bihilya sa Pasko sa Pagkabanhaw. Sa alas 7 na sa gabi, misa ni sa Bagong Kalayo. No? Unya, April 5, Domingo sa Pagkabanhaw, alas 4 ang sugat. No, ana sa New Terminal, diri sa B-side Terminal, dapat Kilid Quezano. O diha. O niya alas 5:30 misa sa sugat, aray na diri mga igala sa simbahan. So gikan diri sa sugat diri sa terminal, magprosesyon paingon diri sa simbahan, balik para sa Santos nga misa. O niya, ang mga regular na nga misa sa adlaw nga Domingo, alas 8, alas 10, alas 4, alas 5:30, alas 7 sa gabi. Mao to mga igala ang schedule sa mga kalihukan sa umaabot nga Semana Santa. Hilumos atong lungsod. Alas 10:25 na kaigsunan sa Kabuntagon. Kadiot sa kay Roda tayo bisita. Ato sa Palotson kini mga ginagmay to nga mga small business kay handa tulo na raw sila mangita ini. Tulo na sila kabuok mangita ito mga ginagmay small business. Si Mga Poreng og si Mano Nestor diri sa Liberty. Mangitaon ito mga ginagmay mga small business. Danay bagong mangita sa tuloy small business. Si Mana Nading Ralios. Tulo na sila mangita sa mga ginagmay mga small business. Salamat taon na mangita sa mga ginagmay small business. Nala, ato sa Palotson. Kaya ting bansad na purbahin na pusong buwan. Mabalik pa ta mga galaman lamang nini. We will be right back for more. Promise. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, potokotsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontak kanayon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. May Mumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwang nga isda, siyae, lechon kawali, ug ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na pa yun linat ang kabaw matag adlaw Biyernes? Anan himutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa Camano Vidal. Ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Alang sa mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mi Mumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, nigo, lechon tray, mga taginting sista ug uban pa nga magginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex, perting dugaya madunot na lang ang naghigda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balloons, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party. Naa kayo sa Uybini Store.
Andam pa yun silang muhimo og customize nga mga kinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kung ana og ni apag yun, school supplies, photocopy og rush ID. Naa, unsa pa yung imong gipangita? Ato ana sa Oy Benisi Store. Naatapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. Nanginhanglan ka og mo proseso sa imong business permit, bago o renewal, registration, processing sa imong mga dokumento sa imong negosyo sa BIR. Aw, ni ara ang Tans Bookkeeping Services. Naa sa kalye Santo Niño sa lungsod sa Ilongos. Andam nga mo eksplikar punto por punto sa imong tanang kalibog gikan sa proseso sa mga dokumento hangtod na sa mga komplikado nga mga implikasyon sa bayronon sa buhis. Ang CEO mismo sa Tans Bookkeeping Services nga si Silvana Lilibitan, Certified Public Accountant, ang mapasabot kaninyo. Pasas nga mo atiman sa inyong tanan nga mga panginahanglanon sa pagbandagan sa inyong negosyo. Tans Bookkeeping Services. Makiangayon sab kayo ang ilang mga fee sa bookkeeping services o sa tanan nilang mga serbisyo nga ilang gitanyag. Samtang mo proseso sab sila sa mga pagpatitulo sa yuta o uban pa. Tans Bookkeeping Services. Samtang gipailaila usab ang labing una nga locally made nga udong dinhi sa lungsod sa Ilongos, ang King's Udong. Usa sa madali-dali nga sudan sa atong makisunan sa labing barato pagyud kayo nga presyo. Ang udong busa Tilawina, ang King's Udong ginama sa barangay Himuaw sa lungsod sa Ilongos at bang sa Himuaw Elementary School. Mapalit kini sa Tans Bookkeeping Services sa kalye Santo Niño. Pangitaa lamang si Ma'am Lilibitan. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Atong tukbang atak na sa 93.5 Marion FM. Alas 10:30 na sa kabuntagon. Balik ta mga galas na pamanag-uban sa Tulumanon. Anyang Tulumanon nga hilungos atong lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning pag-usab hilongos. Welcome back mga ilas sa papanag-uban sa Tulumanon. Sa gyapon paday nga mong nagpaminaw nyo boss nga lagad sa kanginan. Ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigo nga padung na po pagkabuhoto. Najib Montira Kopyo makigdoyo kay pinangga hangtod na karong puntok alas 11 ang takna niining kabuntagon. Kabuntagon kay sunan ko ilungos noon ining adlaw mga higala nga Sabado. Adlaw ting lingkod sa trono. Adlaw mga higalang ting kuso-kuso. Ikaw ang akong inspirasyon. Adlaw Sabado oy pizza 28 na oy sa buwan mga higala sa Marso tuig 2026. Good morning ni Budia, Konsehal Manuel Villaroel. Amigo. Isa na sa mupaingon, mapasigar ko kung hihilongos no. O Hilongos, kumusta na ikaw karon? Mahal kong hilongos no. Ikaw ang akong inspirasyon. Oh, Hilongos, kumusta na ikaw karon? Mahal kong Hilongos mo. Ikaw ang akong inspirasyon.
atong lungsod. Nahala, balik na mga alisa mga nag-uban sa Tulumanon, yung Tulumanon nga hilongos atong lungsod. Hilungos atong lungsod. O niya, karon kay adlaw mang Sabado, mo lagi relax lagi taon ta. Uy. Ha? Relax taon ta. O niya kay di pahibaw ra man ituod mga gala ang kuan, ang liyiko nga sa tunga-tunga mga gala sa Abril ta. Saka pod mga gala ang mayroon ron sa binuwan tong mayroon ron mga gala sa Corinti. Saka na pod, no? Basta ang sweldo raton ini mo hindi mo saka. Oh. Wa ko kasi bisag usa mga higala sa tong mga policy makers nga naghisgot mga higala may tungkol sa sohol sa mga trabahador. Naabangon wa man. Ha? Taliwa sa pagbinahalay na mga higala sa tanang palitonon, ang sweldo wa kasi ning tandog. Oh. Wa naghisgot og kana ang usbawan ba ang sohol? O sani ba? Tagaan bang dugang benepisyo ang mga trabahador? Wa, oy! Way tao! Way tao! Pwede palagi mo topic o pag dinagko nga istorya kaya na pa 30 minutos. Aray! Apikihon mga tuta, oy! Ano mga bro? Oh. Dahil dogang nito mga higala pas unod, hindi posible sa musunod pag ito mga simana, musaka pa doon mga higala ang kinini ang gasolina o diesel. No, perti pa ita ni kay ang tanan nga mga produkto nga ipang deliver ba ipang hatod. Oh. Ang kargahan anak kanagong mga kita do ko gabi mga wing van ba? O mga wing van, mga tinwheeler. Wa mga ko nagtuo nga gasolina ang tubil ato. Aray! Ha? Bisa doon sa kwenta. Wa mga igalay wing van nga gasolina ang gitubil. Diesel ka to. Oh, kining mga dump truck. Oh, kining mga loader. Oh, kining mga heavy equipment. Oh, diesel. Wa mga gasolina tingali. Ay. Ha? Napa ko ibako mga galang gasolina. Wa tingali. Ay. Wa? No? Padong ka doon yung mahaling tanan, ang saging gikas Mindanao, o ang baboy gikas Mindanao, o mahal ka doon yung tanan, kay diesel lagi ang gigamit ana, no? Ang barko pang isa kinana, diesel po, labaw pang otro. O, kung sa ingnon tamang higala nga, duha ka buwan, di mo increase ang mga palitonon, badiha. Saka mga galang kurente nga coal fired power plant ng kuan, uling gigamit ana, no? Saka mga hasta mga LPG, saka pud. Oh. Ang sigig os-os ini ato ra kasupurol. Aray! Ato ra kasupurol. Sigig os-os ini. Matod palagi sa taga Tambis, katilaw lang taglami inig maghubo. Ingon wa no? Ang usa sa nakaingon ining pagsaka mga galas kurente kini ang gawa sa pagmahal sa mahal na bud ang uling o ang coal. Kini mga galang pagtidlom pag-ayo sa piso. Oh. Kay ang dollar karon exchange rate mga galas ay 60 naman. Oh. Purbida usa pa mo sa 60 ug wa na ma-monetize atong page. Ha? Labon sa una? 51. Oh. Karon nga na apjogon ang atong Facebook. Usa pa hing sa sinta. Aray! Bida no? Mo lagi na ingon nga ahinti kas di malas, morbida pertin di malasa ka jud. Oh. Pero di man nga dili tanang higayon ting hunas. Aray! Dili higayon ting hunas.
Good morning na, Kuya JJ Cobio. O nga, kung nag-uol mo ining kurente nga mamahal, ni ay maadong solusyon. Ni ay maadong solusyon. Oh. Solar power. Hilungos atong lungsod. Solar power. Oh. Na doon ay daghan mga galang mo ingon nga karanaang ang solar dili kuno maka gamay ra kuno ang mapaandar ini nga mga equipment. Dili oy. Dili na tinuod, ha? Depende mga igala sa kapasidad sa inyong storage sa power, no? Kay ang solar panel mo kolekta man na mga igala og enerhiya gikan sa adlaw. No. Karon ang iya mga igala na kolekta nga enerhiya, iya nang store sa kini ang mga storage sa battery ba. Oh. Kung daghan mo dako ang panginahanglanon, natural na kinahanglan mo dako pod mga igala nga storage sa power. Diha ta dapita medyo apiki nga naman mahal man na. Oh, kanang solar panel barato ra na, pero ang kuan ba kini ang mga galang by kibi naman kuna no ang storage mas power. Oh, mo dagan mga gala og I think 100 man tingali 1,000. Oh, pero dako na di na ka makahingala makakuha na sa liko, no? Dako na kag kuan sa imong binuan nga mayroon nun. Pero mo lagi ni, bulto mga igala yung mayroon. Pero ni ay maadong balita. Hilungos atong Unsa man? lungsod. Doon na mga igala bangko din sa ato, no? Kini ang Rural Bank of Hindang, no? Sila mga igala maoy mo finance. Mudawat sila mga igala financing sa kung magpakabit mo og solar power. Hilungos atong lungsod. Ang ato din magila ang Sunmax Solar man, no? Sunmax Solar. Ang ilang opisina na diha mga gila sa Tiilan sa Salog. Tiilan ba sa Tulay Salog? Oh, sa residensya sa mga Sirdan. Oh, na naman sila yung mga technical personalities din niya. Na sila yung mga technical expert may tungod sa pag-install o sa maintenance sa kini ang tibok ni Kipo kadtod mismo, no? O nya sa di pa na magsugod, siyempre sutaon mga gala ino panimay, ha? Sorbihon ba og pila ka voltahe ang ginanglan nga makapaandar mga gala sa unsa inyong ginanglan panaron? Aircon, TV, computer, refrigerator, electric fan, radyo, ug uban pa. Oh. Depende sa inyong panginahanglanon, no? Ila mga galang sorbe inyong bay o pilay inyong why bayad ng paginana, no? Why bayad mga galaang kini ang so tawag ini oy home na kalimot no ko. Basta sorbihon ang inyong paginahanglanon sa konsumo sa inyong kuryente. Oh. Unya hatod mga gala sa taga Rural Bank of Hindang, kini reliable source ka doon eh. Kaya ako kuning dog pirmi ka na gabi eh. Aray! Oh. Gamay rabon ka porsyento ang interest. Oh. Kibali, adto na mo magbayad mga gala sa Rural Bank of Hindang. Presentar lamang mo sa mga dokumento nga ilang paghinanglanon, usan niya na ang gikan mga gala sa Sunmax Solar nga ilang pag-survey sa inyong bahay o pilay ka konsumo o unsa pod nga package ang indo nga buot nga kuhaon. Oh, sa Sunmax Solar, no? So di na lisod no kay kuha naman sila man mga igalan na mo installer. O nya wala din na ka problema sa maputlan makakaron. Ha? Dili na mag-trailing imong kinabuhi. Oh. Kay once nga ma-install ang mga igala doon na may mga dana man dinis ato no ang ilang mga technical kuan people na naman dinis ato kung doon na mga problema ato silang matawag diha dayon no dili kay sa mas uban nga tapasibo no da panhion sa ato ato pang pahigdaon ato pang pakanon ato pang plitihan oh uman ato pang paisnakon. Ang uban ana inigdadong uli mo request pa kadtog moron. Aray! Kini sila dili na. Okay na naman sila sa ato. Oh, na naman sa ato. Oh.
So, di na problema mga igala ang maintenance o ang inyong mga masugatan nga technical nga problema apohon kung ano na kung mapataod mo sa Sunmax Solar nga solar power. Hilungos atong lungsod. Depende ninyo sa unsa nga asa nga budget ang inyong muhaong ba, no? Basta ang Rural Bank Hindang anda mga galagtagana sa financing kay sayod man ta nga natas kalisod karon. Kinsa gud tayo makakuot diretso mga pilar kabuok na to, no? Ang makakuot mga gala diha dayon og 100,000, 200,000. Wa oy, wa man ko 1,000, 100 na ba ka ha? Oh. Pero naa ang Rural Bank Hindang anda mo tagana sa paghatag o pagtagad. Oh, ipakita lamang itong mga dokumento nga gikinahanglanon na ilang gipangita o niya ang kinipong kuan mga gala service sa Sunmax Solar. O niya kamo na magsabot dito sa Rural Bank Hindang kung unsa nga package yung kuaon o pila po ang imong binuwan nga bayranan. Now, dili ni ingon nga one time nga bayranon, no? Doon na ni kanana ang kuan ba? Istagad ba nga pagbayad? Oh. Imbis nga adto ka mga igala magbayad sa liko nga huwag katapusan hangtod-hangtod. Oh. Og mag-solar power mangug ka, inig ka impas nimo si mong bayranon sa pag-install sa solar, wa na kay hunahon. Wa na ka nun, di pa ka mag-uol wala magbagjo og super typhoon. Ha? Basta wala may maguba sa imong mga kuan magibang kabit ba sa imong bahay. Oh. Bisa pag usa ka kusga ng bagjo. Oh. Kay og magbagjo di sa ato. Labing siguro run out mo dunig mulanat mga galay pila ka semana. Oh, sama sa tong nahigauman sa nakalabay nga mga kusog nga mga bagyo. Oh, katong Tino, kato mga galang kuan. Unsa ba to? Yolanda. Oh, tagpila ka buwan mga igala nga wa tay kuryente. Pero kung doon natay solar power sa pamamay, bisan pagpila ka super drive atong agyuman. Oh, permin magsiga mga igala ang atong panimay. Doon ay klarong sugang nagitabnon, mudagan mga ila mga aircon, computer, o uban pa nga mga kahimanan nga naas atong bay. Mao na nakanindot, no? Mao na nakanindot, no? Unya, di na ka mag-uol mga igala og musaka na bas mamay piri. Nanabas mamay piri. Namotol na bas mamay piri. Nanapoy notisya mga igala gikas liko nga putla na napunta. Oh. Wa na kay hunaw-naon. Kaysa naman magsigit na mga igala og kuan budget sa liko nga wa man ni katapusan, no? Samtang dunay koneksyon ang liko diri sa ato, way katapusan, no? Kada buwan kita magbayad, kada buwan putang makulbaan. Unang mosubra pa mga igala ang atong kuryente nga makuha, maistorba sa atong kuan, atong storage sa solar, pwede pa tayong makabaligya mga igala sa liko. Oh, kanang gitawag lang metering. Oh, imbis ka kita magbadyan, kita may bayran. Moko ni mo ka na. Ha? So this is lagi kuan ba, long term ba nga investment, no? Investment isa sa mga gusto niya Oh, wala ka na problema, no? O da kontak ka lamang ko, no? Sa atong Facebook baka sa atong Messenger, Najib Cubio karang nagputi mga igala og t-shirt. Ato tong Najib Montira Cubio kay nakalimot ko sa password ato. Karang Najib Cubio. Oh. Nang profile picture, nag t-shirt og puti. Kana. O nya, o di bagha padangati kog mensahe sa tong numero nga 0963 910-7639. 0963-910-7639. Kung doon na mo yung mga pautana, padangatin ko mensahe o di baka tawagi ko o niya ato na mga galang tagaan o pagtagad kay ginipanahon karon sa kalisod. No? Why puas mga galang pagsaka? Maguna-una, paday kang musaka mga galang liko o nagsolar na ka. Dili na oy. Saho oroy pila ka porsyento isaka ng liko. Oh.
Pero wa na kay apel sa agma. Wa na kay 3 ka kilong bugas. Pero mo lagi ni, dako mga igalang bintaha, dakong bintaha, kung kita mismo ang kuan ba, independent na mga igala sa atong power gikan ining mga power provider kay lahi ra man gyud no kay wa man ta magsalig nila kay mo lagi na usa sa mga kuan kaning linog ug bagyo kini mga katalagman na ug dunay katalagman nga dagko aw o resulta na brown out mga sud no sabot na mo yung mga kuan dia batang gamay kunsa nga kuan taon no lisod ka og kanang way kuryente no alimuot init oh ana niya ang solusyon Sunmax Solar o gusto mo nga mo tan-aw silang produkto o by the way kuan ni tuod kining Sunmax mga igala doon ni maayo nga reputasyon sa ilang serbisyo dito sa Dakbayan Sugbo no gani mga dagko nga mga kompanya sama sa Prince Warehouse Club UC ba kato ni nakuha po nilang UC o uban pa nga mga dagko mga igala nga mga San Miguel mga dagko nga mga kompanya ang ilang gipang serbisyuhan why trampas ni o nya usa pa ang nakabintahan ini kay naa na sila sa ato naa sila mga igala mga technical expert nga di sa ato di na ta mo tawag og magpaabot patag kanos abot ang gikan Cebu nga ipada no nga mga tao problema patag asa pahigdaon no pakanon pa no kada kaso inigbalik la Cebu kay mo request pagkasog muron Aray! Whereas kining taga Sunmax na naman sa ato no sa nadi ang ilang opisina na diha sa tiilan sa Tulay Salog sa Sirdans Residence. Hilungos atong lungsod. Nala, no? Kontak ka lamang ko og kanini ang gusto mo kay ato na mahilang taga pagtagad. Di mo angay mabalaka sa kini ang inyong bayad kay dili pa mo bayad samtang di pa mga igala ma-install. No, tanan yung mga pangutana tubagon ang inyong pag-service yung bahay, pagsuta yung bahay og pila ka voltahe yung kinanglan. Way bayad na, libre, no? Ang pagbisita sa inyong bahay, unsa ang kuan ini nakabita kay nakakuha sila mga igala og kini ang sabot-sabot sa Rural Bank of Hindang. Na ang Rural Bank of Hindang maunay mubayad sa kitibukan o niya adto na ka magbayad sa Rural Bank of Hindang sa imong package nga ikuha sa Sunmax Solar. Sa ubos ra kayo diskwenta porsyento. Murag 4% naman tingali, no? Sa Rural Bank of Hindang. O niya, di pa kasog ka apikihon. Maunay nakanindot. Wala, mag-all ba ta mga higalag musaka ag kuan, kurinti? Di na tingali ka ado, oy. Nala, ano kalimot ha? Kontak ko sa Messenger, kaya na-zip ko yung account sa Messenger. O di ba ka sa itong numero nga 0963-910-7639. Hilungos atong lungsod. Alas 10:52 nas kabuntagon. Good morning mo dia, Tia Gracia Cobio Lauron. Kuya Gigi Cobio, good morning nimo Manila boy. Labaw pa kang good morning Kuya Gigi. Kanimo na higugma mag-usap ako ko wala ka. Ikaw usa ka nakasaksi kaharuhay ko og kalisod nang hinaot kong ikaw na mati pinalangga ko nga lungsod.
hilongosnon, ikaw ang akong inspirasyon. Alas 10:53 na. Kasunod semana dito pohon sa atong pagbalik mga ilang Sibya sa adlaw nga Martes. Kung wa lang may kakulian, ang ato ikauban mga gala ang atong pinakadako nga big boss. Diha sa ating Kung way kakulian ha, kung way kakulian. pagtuman sa Ay mga buot siya nga makig kuan makig himamat ninyo, makigpug na po ninyo kay sud sa taon-taon nga panahon. Wa na mo kadungog ni siya. Ini po panahon mga igala sa atong way kasiguruan sa panahon. na ikaw karon. Murag nanginahanglan ta mga igala og tingog gikan sa usa sa atong mga leader. Napapahupay ba sa ato mga igalang mga gipambating kagulanan, kaliwa ni mga igalang atong katilingban nga wa na kasiguruan ang atong panginabuhi. Mahal na ang tanan. Inspirasyon. Wala may kakulian kanong adlaw nga Martes, atong ikauban mga igala ang atong pinakadako nga big boss. Ang pangabaga sa atong amahan sa lungsod Silongos si Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Karon matutong si Manaha unsa kay na do na may mga kakulian lagi, do na man mga igalay mga importanteng mga bisita, do na po importante nga mga lakaw. So actually pagkakuan po sa to, pagka Miyerkules, Huwebes. Oh, pero diha may hing tumaw nga importanteng lakaw. So mo na nga wa madadson, no? So nagka-istorya mi kagahapon, no? Mato diha nga sa Martes wa man say naka-schedule nga malakaw kana kung wa mga galay mo botho nga karabang mga kakulian ba nga dili angay pugngan. Ato ikauban sa adlaw nga Martes pohon ang pangabaga mga gala sa amahan sa lungsod si Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Aron nga mabati po ninyo ang tingog sa usa sa itong mga leader o niya makapangutana mo kung unsay unsay mga plano sa lungsod, no? Unsa mga higalay lakang gihimo sa atong mga konsehal sa atong sangguniang bayan, may tungod ining atong krisis karon nga giatubang, no? Kay di lang ta magsalig presidente kay wa to kanila nato. Oh. Do sa pa wa to mahibawong na krisis. Oh. Wa man gyud lain mga galang unang mahangad, no? Ang ato man yung lokal nga mga leader. No? So kuan mas maayo ni nga atong mabati ba ang ilang mga tingog kay at least ang atong mga kagulanan, atong mga kahingawa sa umaabot nga mga adlaw pohon kung magpadayon pa ni mga galang atong kalisod nga nasinati karon sa mga presyo, madungog nato mga galang unsay ilang mga mensahe alang sa katawhang hilongosnon. Hilungos atong lungsod. Nahala, no? Alas 10:57 na, apigid sa oras. Adlaw marong Sabado. Relax ta kay patay oras ba? Patay sa oras ini kay kuan man adlaw marong Sabado sa adlaw nga Martes pohon kay Semana Santa naman. Oy bawal na mo katawa ha. Di na pwede mo katawa. Kaya nyantos gamay pa ko, purbida kapilain ta ko, bunali sa ulula ini. Aray! Oh, kainom ko mo sa una? Ha? Nga, gikan mga igala sa pagbinilas lukay, inig ulis inyo, purbida, bisan bang magtanaw ka mga igalang rinirkistas, di ka pwede mo katawa. Oh, katawa ka, pilpilon yung baba. Oh. O diya, kuan, karena ang amot sige pa itong basa sa unas pasyon, no? Pasyon, gikan yung unas Lunes Santo, Martes Santo, Miyerkules Santo, Huwebes Santo, Biyernes Santo, pasyon. Oh. O diya, ang tanan ng mga tao kanya to, ang kalihukan, pulor doon, simbahan, no?
Wa pa na mauso ng bisita iglesia. Bago ra man ang bisita iglesia dili sa ato na uso. Oh. Wa pa na mauso. Gani karon kining bisita iglesia, dili naman bisita iglesia. Bisita iglesia de selfie. Ha? Selfie? Para sa mga tao ngayon anak ba no, nga kanang kada adto kuno hay kanang relihiyoso kuno hay sila, sige ipakita sa Facebook. Purbida ka mo. Di madag sip-sip ng Ginoo oy. Aray! Di madag sip-sip. Bisan pag magluhod ka mong lakaw gikan sa inyong bahay paingon simbahan. O wa ka kay buot, adi ka kay namalangit. Ha? O tampalasan kang dako. Ha? Bisan palagi maglakaw ka magluhod gikan sa inyong gangaan paingon mga galasimbahan. O tampalasan kang dako, purbida kapoy nagmalangit ka. Aray! Moingon na ka dito nga. Daghan kong selfie sa simbahan, Ginoo. Oo ka. Alay, alas 11 na. Wata mga igong panahon. Napopo sa atong pagpatay sa oras. Hangtod sa sunod simana na po pohon, no? Hinahinit ang aginod kay hapon na. Hala, sangan sa kinibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa ito pinanggaon, manggihon-hunaon ng pangabaga samahan sa lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa itong buutan nga mahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini yung boss nga lagans kangina ng inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigo nga padong pagkamuton. Najib Montira Cobio. Manamilit og moingon. Ang katarong ug ang kangayan magpabiling idlas kana kun dili pangitaon sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Adto na Minoy. Nagkasalamat sa pagtubay. Adto na sila. Maadtong good morning Hilongos. Happy weekend, Soar High. Hilungos atong lungsod.